Hi guys, welcome to my vlog. So si Misa pagkahan ni Lolodokyo de guys. Kayo guys, tos kinalamlan o nakuy-kuyo guys. So si Ming kaming duha halak hapon na. Buwan tahon na lamang kay lamay na kay ikaw mangga. 30 ginaong libo na guys. Oh. Libon kayo. Wala na dalang makita kay siya lang ako makita. Libon na gid kayo guys oy. Pila na ka tuig wala na mo masusi at tanom ni Lolodokyo. Among siok tanom ni Lolodokyo guys kay wat na munga giron. Gaduda ko. Murag daghan rok bunga. Adaghan oy. Gamay pa makbunga guys oh. Toy-toy pa man. Gamay pa kayo. Bata pa kayo maranimo ha. So guys. Abot ni Miss ikaduhang manggahan guys. Johanan gyud. Libon gyud tinora guys. Guys na dako. Atong kwaon. Kay maba di sa block na tatura. Atong kwaon to. Kuani ko lukay niya be. Daoban to atong punuhan. Tro, dako, skubo. Kilid. Ato pa dito oh. So, gulang ha. Ako resa ka. Ako re ade oy. Ako re bahala. Ikaw re tig ikaw na ko kameraman. Yeah. Naagid guys, naagid makakaon kita oh.